Good morning everyone. Welcome sa itong morning devotion. Ining matahom na kabuntagon sa Wednesday morning. O mga kaigsuunan, padayon tano sa ito ang morning devotion. Atong hisgutan karon kabahin sa usa ka parable about sa prodigal son. So atong abrihan atong Bible diri sa Lucas chapter 15 verse 11 to 32. So atong basahon ni parable mga kaigsuunan aron atong masabtan. Og nipadayon si Jesus sa pag-ingon, diay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana, ang manghod miingon sa iyang amahan, "Tay, hatagi na ako sa akong bahin sa katigayunan." Busa gibahin sa amahan ang iyang katigayunan tali sa duha niya ka anak. 13. Tapos sa pipila ka adlaw, gibaligya sa manghod ang iyang bahin, ug milangyaw siya sa layong dapit, diin giusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan. 14. Hangtod nga nahurot ang tanan, unya miabot ang usa ka dakong gutom ni adtong dapita, ug nahimo siyang walay nahot. 15. Busa mialagad na lang siya sa usa ka lumulupyo ni atong dapita ug gipadala siya ngadto sa uma aron pag-atiman sa mga baboy. 16. Tungod sa kagutom, buot na lang unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy. Buot na lang siya mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog ngadto sa mga baboy, tungod kay walay mihatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa dako niyang sayop ug miingon siya, "Nagsobra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan, samtang ako ania hapit na mamatay sa kagutom. Busa mo pauli ako ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya, Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo." 19. Dili na ako ang ngayang ilhon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa ka imong sinuhulan. Busa milakaw siya og mipauli ngadto siyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita ng iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak ug midagan aron pagtagbo kaniya, ug unya migakos ug mihalok kaniya. 21. Unya miingon ang anak ngadto sa amahan, "Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako ang ngayang ilhon nga imong anak." Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon. "Dali," miingon siya, "dad-angari ang labing maanindot nga bisti ug isulob kaniya. Sulobi usab og singsing ang iyang tudlo ug sapatusi siya." 23. "Ug kuhaa ang pinakatambok nga nating baka ug ihawa, kay nagkumbira kita. Ning akong anak namatay na, apan karon nabuhi. Nawala siya, apan karon nakit-an na." Busa gisugdan nila ang kumbira. Niining higayuna dito sa uma ang anak nga magulang sa iya ng pagpauli ug sa diha nga duol na siya sa balay, nabati niya ang huni ug mga panagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon ug iyang gipangutana, "Nagunsa man kamo diha?" Mitubag ang sulugoon, "Ang imong manghod mipauli na og gipaihaw sa imong amahan ang pinakatambok nga nating baka, tungod kay nahiuli man nga maayong lawas ang imong igsuon." Nasuko ang magulang ug wala mosulod sa balay. Busa migula ang iyang amahan ug gialam-alaman siya aron mosulod. Apan mitubag siya, "Tay, huna-hunaa ragod, sulod sa daghang mga tuig nag-alagad ako kanimo, ingon sa usa ka ulipon, ug wala gayud ako makasupak sa imong mga sugo. Apan unsa may imong gihatag kanako, wala gayud. Bisag nati nga kanding na lang unta aron maglipay ako uban sa ako mga higala. Apan kanang imong anak nga nag-usik-usik sa tanan mong katigayunan,
uban sa mga daotang babayi ug sa iyang paghiuli imong hinuong gihawan og pinakatambok nga nating baka mahan mitubag. Anak, ikaw kanunay nga uban kanako ug imo ang tanan kong katigayunan. Kinahanglan gayud nga magkumbira ug magkalipay kita kay ang imong igsuon namatay ug karon buhi, nawala siya ug karon nakaplagan na. Ang Dios magkapanalangin sa iyang mensahe karong kabuntaga.